Susihon sa Cebu City Agriculture ang paspas nga pagsaka sa presyo sa luya ug kamatis sa kamerkaduhan sa dakbayan sa Subo. Si Alan Domingo sa report. Giulagway sa Pangulo sa Cebu City Agriculture Office nga alarming ang pagsaka sa presyo sa luya ug kamatis sa kamerkaduhan sa dakbayan sa Subo. Matod ni Arlie Hista nga adunay mga produkto sa luya sa mga bukirang barangay sa dakbayan ug ting-ani usab karong panahon. Hinoon posible ang madapit sa Mindanao ang nakasinati og pag-uwan nga nagkaproblema usab sa supply sa luya. Karon is basically harvest season. Ingon ta di gyud unta ni siya nato gi-expect no nga maabot ang presyo. Akong nakita ani probably in gikan sa Mindanao and other neighboring provinces, base ni down dito ilang production mao ni nga pag-abot niya sa carbon market is reduce gyud siya ang supply. Wala isalikway sa City Agriculture Office ang posibilidad nga adunay nahitabong pagpanago sa supply sa luya aron mosaka ang presyo nga mao'y ilang gisusi karon. Base sa monitoring nila niabot sa 160 pesos ang kilo sa luya. Base usab sa pakisusi sa Balitang Bisdak miabot sa 150 ngadto na sa 180 pesos ang matag kilo sa luya sa mga merkado sa dakbayan. Di nato na siya ma-discount no nga kanang possibility, but di kay nimo ni siya while ma-hoard gyud ni siya noon ang luya, pwede gyud mo itago kay dugay man ni siya mo germinate, dugay man ni siya mo subulog balik. Kini siya maoy tanawonon nato ning possibility. Samtang lakip sa misaka ang presyo, ang kamatis nga niabot na og 70 pesos ang kilo. Apan dunay mga merkado nga niabot na sa 1 ka pesos ang kilo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.